Usa sa mga nasikop dihang gironda sa NBI 7 ang J-Store Innovation Corporation sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City niadtong Mayo 25, may question kay matud pa way basihan ang pagkasikop kanila. Aniya ang report. I am Evangeline Binsig Dignos. May nang masayod mo, dili ko mangingilad. I am also a victim. I am a member. Kung kinsa ng babae nga nag-istorya nila dinha, one side ra ang ilang gikuha. Kini ang mensahe ni Evangeline Dignos ngadto sa mga tao nga matud niya miduhig sa iyang reputasyon. Ang 51 anyos nga magtutudlo sa Timpulok Elementary School nahimong miyembro sa J-Store Innovation Corporation sukad niadtong Agosto 2019. Iyang gipasabot nga dili siya makahatag og pamahayag kabahin sa kompanya kay usa lang usab siya ka miyembro. Apan nauyon ug natagbaw siya sa maong kompanya. Busa alang kaniya dili makatarunganon ang pagsikop kanila nga walay basihan. Kung store ang imong kontra, store. Ayaw mig-apila, pariharata. Kung may claim ka, may claim pud mi. Mas dako pa man gani among claim kaysa imuha. Unfair, injustice. Mayo 25 sa hapon dihang nasikop sila ug ang pito pa niya ka mga kauban. Duha niini mga staff sa J-Store. Natanggong sila sulod sa 5 ka adlaw bisan kun matud niya walay kaso nga gipasaka bato kanila. Walay kaso. Gipangayuan og bail. Amo nang giprocess unsa may bail nga mahitabo? Wala man mi kaso. Nganong gidetain man mi dito ingon ato. Gitratar man mi mura man mi kriminal. Samtang gipasabot ni Arnel Pura sa NBI Cebu District Office nga nasuta nila nga pinaagi sa ilang tagsa-tagsa ka mga papel sa kompanya, nakatampo sila aron ma-consummate ang gihulagway nga pyramiding scheme. So kung gusto nila i-question ang kuanamo ang among gibuhat, pero na sila katungod-ana. Pero ang amo in good faith o in the exercise of our official function and upon determination na sila criminal liability, i-effect na ito ang warrantless arrest. Dugang ni Pura, sukad Mayo 25, moabot na sa kapin 80 ka mga investors ang miduso og formal complaint sa ilang buhatan batok sa J-Store Innovation Corporation. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.